Wala matanggong sa prisuhan ang kanhi pulis nga nagmaneho sa SUV nga nakaligis patay sa usa ka 4 anyos nga batang babay sa sitio Camanchili Drive, iskina Dan Salvador Extension, Barangay Labangon, Cebu City. Ang suspitsado gila nga si Catalino Nadunsa Nacario, taga Barangay Labangon, ang nagpakiluoy og mihangyo ngadto sa inahan sa biktima nga dili prisuhon kay andam manubag sa gastuhan sa haya og pagpalubong sa bata nga namatay. Kini ang gibutyag ni Dindi Nogueras, inahan sa 4 anyos nga namatay nga si Naisa Irene Alpida, usa ka serbidora sa restaurant si Nogueras. Atol sa hitabo niadtong Sabado, ang iyang duha ka anak nga nagpangidaron og 8 anyos ug 4 anyos kay iyang gipakaon. Apan nananghid ang ikaduhang anak niini nga 4 anyos mugawas sa restaurant kay mangihi. Dugang ni Nogueras, nakamatikod siya nga adunay miagi tungod sa iyang gitrabaho ang restaurant nga usa ka puting SUV. Dayon nagkaguliyang na ang mga tawo ug gipangita siya kay naligsan ang iyang anak. Gihulagway sa inahan nga ni marka pa ang spike sa ligid sa SUV sa tiil og lawas sa iyang anak nga niadtong tunguran nagpinal na kini. Nagtinabangay ang mga tawo sa dapit sa pag-ila sa responsable sa nakaligis sa bata. Giingon ni Nogueras nga nagsigi og balibad ug wala moangkon ang kanhi pulis nga siya ang nakaligis. Apan dunay opisyal sa barangay ang hilom lang nga misusi sa mga ligid nga dunay nipilit nga utok nga gituuhang iya sa bata nga namatay. Dihang nasayod ang kanhi pulis nga nasayod na ang mga tao, una pa kini miangkon ug mitahan sa iyang kaugalingon. Gikustodiya ang SUV sa gimaneho ni Nacario, samtang si Nacario gibuhian subay sa kasabutan nga mangita pa og kwarta si Nacario alang sa pagbayad sa gastuhan sa paghipos sa namatay nga 4 anyos nga iyang naligsan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.